maayong butag mga higala kay suunan sa ngalan sa Mahal, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaang kaninyo, Manausab kanimo. mga igsoon ni kita sa adlaw nga Martes sa unang semana sa Adbiento. Ug karon kita maandam sa pagsaulog niining Santa Eucharistia. Pangayon ta sa Ginoo ang iyang kaluoy pasaylo sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga magkagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyo ako kang Santa Maria kanunay ulay. Sa tanan nga mga angheles ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon aron ninyo kong iampo sa Ginoo na atong Dios. Ang absolusyon. Kaluyan unta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Dadoon unta kita niya nga sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Mag-ampo kita. Ginoong Diyos, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Sa imong kaluoy, tabangi kami sa among mga kahuyang, ug luwasak kami sa mga sala, aron malipay kami sa pag-abot sa imong anak. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, ug sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon, na propeta Isaías. Ang harianong kaliwat ni David, sama sa kahoy nga giputol. Apan maingon nga bag-ong mga sanga, mutubo gikan sa tuod. Mutungha usab ang usa ka bag-ong hari, gikan sa mga kaliwat ni David. Ang Espiritu sa Ginoo, muhatag kaniya kaalam, ug sa kahibalo, ug katakos, sa pagmando sa iyang katawhan. Mahibaw-an niya ang kabubuton sa Ginoo, ug magbaton siyag pagtahod kaniya, ug malipay sa pagsugot kaniya. Dili siya maghukom sumala sa makita niya, ni pinasikad sa iyang madungog. Hinunoa, hukman niya sa katarong ang mga kabos, ug hatagan niya sa hustisya ang mga dinaog-daog. Pinaagi sa iyang sugo, silutan ang katawhan, ug mamatay ang mga tawong dautan. Manduan niya ang iyang katawhan sa hustisya ug katarong. Magtipo na pagpuyo ang lobo ug ang nating karnero, ug magdulog ang nating kanding ug ang leopardo. Magsalo pagkaon ang leon ug ang nating baka, ug gagmayng bata ang magiya kanila. Maghigala ang baka ug ang oso, ug magdulog ang ilang mga anak. Ang leon magkaon na lagdagami sama sa baka.
Ang batang masuso, magdula diha sa buho sa halas nga malala. Ug ang batang linutas, mukuot sa lungib sa hagwason. Di na sila magpinatyanay dito sa balaang bukid sa Dios. Kay ang kahibalo sa Ginoo, maglukop man sa tibuok kalibutan, sama sa tubig sa kadagatan. Ni atong panahona ang arianong kaliwat ni David, mahimong ilhanan alang sa tanang katawhan. Mudangop ang kanasuran kaniya, ug mapuno sa himaya ang iyang puloy-anan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang kapuno sa kalinaw hangtod sa hangtod. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug hingimbit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. O Diyos, tugahi ang hari sa imong panghukom, ug sa imong katarong ang anak sa hari. Magmando siya nga matarong sa imong lungsod, ugok man niya ang nagantos. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. Ang katarong mulambo sa iyang mga adlaw, ug ang halawong nga kalinaw hangtod mawala na'y buwan. Ang mandon ta siya ikan sa dagat, ngadto sa kanatumian sa yuta. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. Luwason niya ang kabus, kung magsangpit siya, ug ang gisakit, diha nga walay mo tabang kaniya. Maloy siya sa ubos ug kabus, ang kinabuhi sa mga kabus, iyang luwason. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. Kay kun sa gihapon ang iyang alam, magpabili ng iyang alam, ingon sa adlaw. Diha kaniya maparanginan ang tanang kaliwat sa yuta, ang tanang mga nasod magsangyaw sa iyang kabulahan. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ang hingpit nga kalinaw hangtod sa kahangturan.
Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausap kayo. inutlog gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ni Ikaw, O Ginoo. Niadtong higayuna gilipay si Jesus sa Espiritu Santo ug miingon siya, Amahan Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo tungod kay gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo ang imong gililong sa mga makinaadmanon ug sa mga may kahibalo. Oo, Amahan, natuman kini kay maumay imong gusto ug pagbuot. Ang akong Amahan mitugyan kanako sa tanang butang, walay nakaila sa anak gawa sa Amahan, ug walay nakaila sa Amahan gawa sa anak, ug kanila nga buot pailhon sa anak kinsa ang Amahan. Unya miatubang si Jesus sa mga tinun-an ug miingon kanila lamang, Bulahan kamo nga nakakita sa mga butang nga inyong nakita, kay sultihan ko kamo nga daghang mga propeta ug mga hari nga buot mo tan-aw sa inyong nakita apan wala makakita, ug buot mamati sa inyong nadungog apan wala makabati. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon Ikaw, O Kristo. Dahil nadungog na ko nga podcast. Sa ato pa ni mo, baga nang maminaw tag radyo. bagong mga pulong, no? Doon kaya nabiya, pero dungog tas mga batano na yung podcast. So, the interview si Cardinal David, no? Ambo David, no? Ni Casey After Hours mo na ang ngalan sa programa sa podcast, no? Online. So gipangutana siya nga unsa may imuhang naa kanimo karon o sukad pa kaniadto og karon nga imuhang masulti mapaambit namo nganong mubati ka sa kahimtang sa mga labing nanginahanglan, no? Pero dili lang ni kang eksklusibo nga gipuy-an ni Cardinal David, no? Gipuy-an po din nato sa madaghang higayon po, no, sa atong kinabuhi. Mamo ni ang gisulti nga kining gasa sa Ginoo sa kenosis. Kenosis, no? Kenosis, pulong nga Griego nga nagpasabot og self-emptying. Self-emptying, no? Pag dumili sa kaugalingon, paghawan, pag himo nga basiyo sa kaugalingon, para kang ginsa, dili pod para sa kaugalingon, kundi para sa uban. Kay kung dili, wala ng self-emptying, wala ng kenosis, dili ta mobati, dili ta sensitibo sa uban, sa kahimtang sa uban. Kaugalingon ra gyud na. Unsay akong convenience, akong comfort, maunsa ka ako ang akong naangkon nga butang, maunsa ka ako, it's always ako. Me. So wala na dihang kenotic life, kenotic experience, no? Kenosis. So, nindot kay ni nga makabot na to ang nindot kay itong mga pagbasa mahitungod sa kalinaw, no? Ang dili na to mahuna-huna nga pwedeng manag-uban ang kanding og lepardo, no? Unsa pa to? Nating kanding og kaning sa mga nating baka magkuyog og leon, no? Ingon niya na ba magkausa, dili man na mahitabo gud, no? Lisod kay na, pero wala imposible sa Ginoo, wala imposible sa kalinaw nga anaa sa tao nga mas mutanaw pa siya sa uban, mubati sa kahimtang sa uban. Ang kalinaw, ang paglaom di gini mahitabo mga igsuon sa kinaugalingon lamang. Kinaugalingon, dili gyud. Di gyud na masinati kung dili na mahimong
na mahimo diha sa atong paghinabi sa uban. Wa gyud true peace of oneself kung dili na nato makita gyud sa atong pagtan-aw, pagbati sa uban. Mo ning panahon sa Adbyento nga ngayon atong pangandaman. Amen. Ngadto sa gagmay mga bata, kipadayag sa amahan ang mga misteryo sa gingharian, magampo kita ngadto sa Dios, nga amahan masaligon sa iyang mahigugmaong pag-amuma kanato. Muingon kita, amahan, pamatia kami. Amahan, pamatia kami. Nga sila nga nangalagad sa simbahan, ang mga kaobispuhan, ug ang mga kaparian, magsangyaw sa kaayo ug gugma sa Dios, ilabi na ngadto sa mga kabos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga pangulo sa gobyerno, manungbaling sa mga panginahanglan sa labing ubos nilang mga lungsuranon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga kabataan, makailas sa Dios, pinaagi sa atong mga pagpanudlo ug mga maayong panig-ingnan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga masakiton, makakaplag og kahupayan ug kaayuhan, diha sa pag-amuma o pagtagad sa mga nag-atiman kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga imuntang isipon nga tako sa mapustlanon, alang kanamo, ngang halang don Teopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga sila nga nangamatay, makatagamtam sa kalipayng dayon, didto sa gangharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Langitong amahan ang imong anak ni saad kanamo, ug pahulay sa higayon nga kami mabugatan. Itugot nga sa kanunay kami magmasinugtanon sa iyang paggiya ug paglig-on kanamo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Asigna de nuestra participación, la vida divina de quien ha querido compartir de nuestra condición humana. Bendito sea, Señor Dios, el universo por este vino fruto de la vida trabajo del hombre. Que recibimos y tu rosedad y presentamos al Sacerdocio a Dios, la vida de salvación. Bendito sea por siempre, Señor, Señor, su corazón. Mga igsuon, pagampo kamo aron ang inyo ang ako nga sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan magkagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaygo paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Makapuypuy unta kanimo, Ginoo, ang mapaubsano namong pagampo ug mga halad, ug tungod kay wala gayud kami kaugalingong pahanungdan, hatagi lamang kami sa imong kaluoy, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo.
panahsab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay sa iyang pagpaubos aron pagpakigtipon kanamo sa magtao. Gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto, ug gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makabot namo, nagapaabot kami sa adlaw. Kano sa si Kristo among Ginoo mobalik dinhi nga mahimayaon. Ug busa uban sa mga angheles sa langit, nagasangyaw kami sa ilang walay hunong nga pagdaig sa pag-ingon. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagauman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kaitaasan, dayon ang nagahangi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kaitaasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu aron pagsantos ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron maghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo, manluluwas sa kalibutan, nga nagtubos ka namo, pinaagi sa imong krus o pagkabanaw. Luwas sa kami, luwas sa kami. aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, ni ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga mga tubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto, nuestro Obispo,
ug sa tanan nga mga pari ug mga relihiyosas. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nga nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadaa silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, imo ang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose ayang esposo. Uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya gihatag na kanimo makagagahong nga mahal. Diha sa kay usa sa Espiritu Santo ang tanan dungog ug himaya hangtod sa kahunturan. Amen. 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 Karon mag-ampo kita sa balaanon ug matuod nga kalinaw nga si Kristo lamang ang makahatag kanato. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong ingarian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunualwasan kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahalayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man naging arian ang gahumugang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Anausap kanimo. Ipakita tan timaan sa itong pag-inig sa unay, managait ang kalinaw, manaa kaninyo. Kalinaw. Kalinaw. Kordero sa Dios nga nagawagtan sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Hinimaw ang kordero sa Dios nga nagapasaylo sa atong mga sala, bulahan ang gidapit alang sa iyang panihapon. Ginoo dila ko ang Di ako ang iyong kalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo ako. Ang lawas ug dugo ni Kristo mag-amping ng kanato ito sa kinabuhing dayon alang kanato mudawat niini. Amen. Amen. Akto sa espiritual na komunyon. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag.
Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihig-usa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Ang matarong nga maghuhukom muganti sa angay purong-purong kanilang tanan nga nagpaabot nga mahigugmaon sa iyang pag-anhi. Magampo kita. Human kami mabusog o Ginoo sa imong lawas ug dugo, pinaagi ni ining sakramento, tudloy kami nga higugmaon namo ang mga butang langitnon, ug hukman namo nga maalamon ang mga butang nga kalibutanon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaos sa pinimo. Manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang nahalad ang Santa Eucharistia, dadaan ninyo ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Maayong buntag ug adlawng Martes kaniyong tanan. Manbuntag.